few. Apan ang mag-harvest gamay lang kayo. Ask the Lord of the harvest, Ingna ang Dios para sa Yeah. maong alanihon. therefore, to send out workers Kung siya magapadala og mga mag-aaninin. into his harvest field. O ngadto sa iyang matupad dako kayo nga field para sa pag-anin. In other words, the Lord need workers to O evangelize. sa laing bahin ang Dios nagakinahanglan og mag-aani. The Lord need you to evangelize. Ang Dios nagakinahanglan kanimo para sa pulong sa Dios. The time has come to win souls for the kingdom O nga mo kini ang panahon nga ang mga kalat para sa kinaharian and to sa Dios. collect the harvest for the kingdom Kung of God. bisan batong tapupon ang mga alanihon para sa kinaharian sa Dios. Let us not waste time with worthless things. O dili nato sikan ang panahon bisan pa sa mga butang. We need to take advantage of every opportunity to Kinahanglan nga ato nga pahibuslan ang panahon samtang aduna pay To ang panahon. evangelize. Yes, amen. Even in our community, Bisan pa dinhi sa atong barangay. in our neighborhood, O nga bisan pa sa mga in kasilinganan. our jobs, Bisan pa din sa atong mga at trabahoan. our offices, Bisan pa din sa atong mga trabahoang opisina. in mga our eskwelahan. schools, Bisan pa diha sa mga in eskwelahan. our O universities, bisan pa diha sa dagkong tulungan. anywhere. O bisan na asa atong isulti ang tulong sa Hallelujah, Dios. somebody. Glory. Hallelujah, somebody. We, the believers, you, the believers, the church, Ikaw nga magtotoo, kita nga mga simbahan sa Dios. are called to evangelize. Itawag para sa ebanghelyo sa pulong sa atong buhay nga Dios. However, Bisan pa, the church has mistaken ang mga kasimbahanan nasayop in na its thinking sa iyang pangkuna-kuna that the pastors is the only one who should na be ang evangelized. pastor mauralay magpa-evangelisin ka sa iyang matong na komunidad. Apan kamo, uban sa pastor, aduna po'y tawag sa pag-evangelisin. I said, shepherd don't make sheep. O gikinahanglan nga maghimo ta og kanang mga karniro. Sheep make sheep. O maghimo ta mga karniro. Amen. And so let us look at the word of God O nga samtang atong gitan-aw ang pulong sa Dios. and see what the Bible is telling us